kasaligan ta nga asawa. Amen. Una, sa pinansyal. Mm. Dili ka ipamalit na to og sikig alahas, mga pagwapa. Dili na sayop nga mo pagwapa ang asawa. Pero gikinahanglan mo sa bitar kasi imong bana, mangutana ka sa imong bana nga love, mahal, pinangga, o sa pa may mga tahon ninyo si gataho o pangalan ra ba mo sa imong bana, basta kordapyo, dudong. Pwede ba? Kung naatay kapin sa ato ang sweldo, pwede ba makapalit ko? Pulbos ra gud. Ayaw na gumuan ng bisag pulbos man lang. Sonso. O dapat ang mga bana obligado Amen. nga muhatag sa asawa kay asawa man nimo na. So kitang mga asawa kinahanglan kasaligan ta magamay magmadako nga butang nga diligar sa atong banat usag yun ang awayan sa magtiayon ang kwarta gyud mo. Sakto ba ko mga asawa? Ay, sakto din na. Walay sayo pa na. Kaya ang una yung panginahanglan sa panimalay, ang kwarta. Okay, di yung takapalit o bugas. O kuwag yung kwarta iksuon. So, gikinahanglan kitang mga asawa, kasaligan ta kung unsay gidiligar sa atong banat, dili ra ta magsipagulbol. Sinimanag ko sa kalibo atong bana. Sao man ido? Utang nato 500. Atong bugas kinahanglanon 200 o 300 us kasimana. Unya to apay sudaan. Wala na ko'y pampalit anig make up. O kay kasagaran gyud sa mga asawa labi na gyud tong asawa nga kusog mang postura sa lawas. Una gyud ang pampagwapa. Pero kitang mga Kristohanon, ikinaiya na to nga kasaligan gyud ta sa atong bana magamay magmadako ilang idiligar na to nga kwarta pero mag-ampo buta mo tabang buta nga Lord tabangi pod mi unsay among panginabuhian nga makatabang mi sa pinansyal sa among bana kay kung usaray mangugi rong panahon na igsuon kulangon ra gyud sa atong mga panginahanglan tungod sa kamahal na gyud sa mga palaliton. So unang kinaiya nga atong batunan kasaligan ta. Dili kay nauna na sa trabaho atong bana tuabot tang isuroy putas kasilinganan naghatod putag marites sa atong silingan unsay atong gipanabi sa atong silingan dili ta kasaligan na ang asawa kinahanglan kung unsay atong mga buluhaton sa panimalay ato gyud ang obligahon. Ako bless kayo ko sa kinabuhi gyud di pastor mga igsuon kay ako yung kinaiya. May iskutan man nato naron nga ang buutan nga asawa sayo kayong mubangon ug mulung-at sa akong tulog kadlawon gyud naabot sa buntag. So nakasabot ra pud si pastor ana nga bahin kay kung naamagud tay oras-oras sa tulog kamo mga asawa naamag gyud pumoy inyong oras nga labi nato mga bana nga hapo kayo sa trabaho kana si pastor igsuon adili na gyud igsuon to apa ko sa cellphone gatutok ay si pastor gahagot na. Nya dili na ko manghilabot anak niya kay oras na niya sa paway niya. Kay mumata sa dag alas 3 or alas 2 sa kadlawon or usahay pagani alas 12 nagmata na na. Mo nangingana nang magtiayon. Kinahanglan ikinaiya nato nga mga buutan nga mga asawa kasaligan sa atong bana sa atong panimalay. Ikaduhang kinaiya kugihan. Okay. Marag iko gyud ni gyud. Ngano man igsuon, tapulan jud lagi ko mo sayog mata. Dili ra gani ko naka-experience sa pamilya nilang pastor tong uyab kami nga ni sulay kog susi sa ilang lugar. Kay natural, normal man na. Mayo pa mga ani ko yung magadayon ni pastor ang pastor. Normal man na nga imuhang susihon ang pamilya sa imuhang palamanon. Madahag mo pamana, mamana ra kadrikta nya wa ka kabalo sa mga kinaiya uroy. Sala na nimo. Nga dili nimo susihon o sisahon kung kinsa nang imong mabana or maasawa. Ay basi pug nadikta ra pamana ani yung mabana or asawa ninyo. Dili na maayo kinahanglan inyong usisahon. So dili na ko nasuta nga kami Kristohanon man gyud mi gikan sa among pagkatawo ning kalibutan hangtod nga dagko may maigsoon. Pero kana si mga magsipapa talag sa ra gyud mi magdevotional og sayo kayo.
magdevosyonal alas 6 na, alas 7 na usay di pagani gyud kay kining manapol na kay puro hapo sa trabaho. Pero sila ni Pastor Ila ginang kinaiya sa gikuha ng mga ginikanan da mamukaw. Sare, agi sa patong mga kauban niyang mga igsoon, mata na mo kay magampo na ta. Yung kupag kaanindot sa pamilya ngayon ana igsoon. Kami ni Pastor Igsoon, iya dyan kong pukawon alas 5 or basta inikmata gidana niya mo ana day na siya. Devotional sa kami, pwede ra ka mo balik o katulog o kanindot. Igsoon, kay kung wala atong bana sa panimalay, kitang mga asawa mo imo trabaho sa unsa may trabaho sa balay. Dili kay pagabot sa bana, mao pay mulungag, mao pay mangutan, magutan diyas inyuhang panimalay. Maupay mangandam unsay mga pangandam mo dili na pwede igsuon. Kinahanglan kita mga asawa, kitay mo tagad, mo pakaon, mo pabiste ug unsa may buhaton nato nga gikinahanglan para sa atong pamilya. Amen ba mga asawa? Amen. Nya gikinahanglan tudloan nato atong mga anak. Bisan pa man lang pag-prepare anak, pag-prepare og mga plato, kutsara, baso. Ingana nga paagi igsuon, gipasunod nimo imong kinaiya nga pugihan. Kay usay sobra na to kapalangga sa atong mga anak. Sige pag lingkod na diya day, pag cellphone na diya, dili na maungoy ibatasan sa Kristohanon. Kay moabot yun ang panahon, musugot man tag sa dili nga mga inahan, mga ginikanan, amahan man inahan, musugot kag sa dili. Pun, itugot nas Ginoo nga magminyo na ng imong anak. Maminyo gyud na. Unya kung unsay imong ginatudlo sa ilaha, mabatasan puna nila inig kaminyo nila. Munang moong kitang mga inahan, tudluan nato og pagkugi ang atong mga anak. Iyon ang Proverbio 31:27. Unsay ginaingon diris Ginoo? Kugihan siya o kanunay nagtan-aw sa mga kinahanglanon sa iyang banay. Kinahanglan gyud unang-una nga atong ginatan-aw, ginavision, ginatan-aw sa atong mga kinabuhing inahan ang kaayuhan sa atong bana ug atong mga anak. Di nata manghilabutan atong mga silingan ilaha na. Importante nga atong pagkakugihan makita ug masunod sa atong mga anak igsuon. Ikatulo nga kinaiya, mahinatago. Kani murag maigo mo ta usahay ani kay usahay makasinirok mo ta. Tatanawa ra lagi. Kay makayo mata usahay kulang ra man Lord. Nya ako pang ihatag. Pero ang inahan sa akong bana mga igsoon, ang inahan ni Pastor, muingon gyud to, bahino nato ni bahalag gamay. Kana nga kinaiya igsoon, kinahanglang ato nang mabatunan. Kay usay mo ingon gyud ko nga kulang pa kayo, ipahatag pa nimo. Usaon pa may ato. Pero sayop di na nga kinaiya igsoon, kay sa diha nga nasukod kas Ginoo nga bisan sa gamay butang, sa gamay nga imong ginahatag igsoon, duna day ibalos ang Ginoo niya. Proven ang tested na nato nga mga Kristohanon. Di ba sa panahon nga kawada ang tagbugas? Mao po'y timing o pamaylo sa imong silingan. Ha? Usa ka takos na lang imong nabilin sa imong panudlanan. Mao po'y timing sa imong silingan. Gisukod lagi kas Ginoo kung muhatag baka. Sama ni atong balo igsoon nga 20 sentimos na lay subla sa iyang bulsa igsoon. Apan giingnan siyas Ginoo kun imo nang igahatag. Wala ka kabalo kung unsay ibalo sa Ginoo nimo na ana nga panalangin nga sobra-sobra. Sama sa batong babaeng balo nga giingnan siya ni Isayas nga kun imo lamang akong lutuan bisan sa usa na lamang katinapay. Ang Ginoo nga akong Dios mo panalangin kanimo nga dili gyud ka kahutdan niining tinggutom nga panahon. Nahitabo ba? Nahitabo igsuon mo nang kinaiyahon nato nga mga inahan, mga asawa, mga buutan nga asawa ang pagkamanghinatagon.
Ingon ang Proverbio 31:22. Ingon siya dinhi. Manghimo siya. Sakto ba? Kugihan nga asawa. Mahinatagon 31:22. Manghimo siya hapin sa katri o magbiste siya anindot nga lino nga bulok. Inilaaw. Kugihan siya og kanunay nagtanaw oto siya mga igsoon. Unya manghimo siya hapin kanang kinaiya igsoon nga kinahanglan kang kana bang duko kinahanglan tang mga asawa do na tay kinaiya nga negosyante. Kay kung naatay kinaiyang ing ana, dili gyud mahitabo nga makulangan kung unsa may ihatag sa imong bana, kay duna man po kay imong kaugalingon nga kinugihan. Ang magtiayon igsuon nga magtinabangay sa tanang panginahanglan sa panimalay, dili gyud mahitabo nga kahutdan igsuon. Muna kinahanglan mutudlo gyud ta sa atong mga anak kung unsaon nila pagkinabuhi. Kay mo na giingon sa Proverbio 22:6, tudloi ang mga bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kinas sa tibuok niya ang kinabuhi. Kung ang atong mga anak, tudluan nato sila tinapulan, magsalig sa ginikanan, mga dagko gina silang magtinapulan o magsalig sa ginikanan. Tinuod yun na igsuon. Munang gikinahanglan nga ipakita nato nila nga kugihan, manghinatagon o kasaligan ta nga inahan sa ilang kinabuhi. Kay haron moabot ang panahon. Kini akong anak dili sa pagunsa sa akong kinamagulang anak igsuon. Kita kay naamang gyud tay kasing-kasing nga maluluyon gyud igsuon. Mo gyud akong gipasalamatan sa Ginoo nga duna gyud tay kasing-kasing nga maluluyon. Nihangyo magud ako magulang og pinansyal. Niya na siya nga day, wala gid miron. Kunya, wala po siya trabaho. Kunya karon mubalhin sila pagpuyo. Kunya, pati pag-down sa ilang bago nga alabangan, wala siya kwarta. Didiri na ko ni hangyo mga igsuon, ako siyang giingnan. Muhatag ko nimo, pero nga akong pangayoon nimo nga balos, mga lagad mos Ginoo. Ug labaw sa tanan atong iampo atong amahan kay naaron sa balatian kay atong niagi adlaw igsoon ga grabe gyud ang suka kalibang ni Papa mga igsuon nya ako nagisang gipiso og maayo nya ako gud maglikay magkug pamiso mga igsuon ka ako po'y mabaslan sa akong panglawas ako po'y maluya dugay pa na akong piniso mga igsuon munang akong giingnan ako magulang muhatag ko niyo kwarta magamay manig madako akong gihatag ako rang pangayoon ninyo nga unta gyud mga lagad mos Ginoong tinudanay og iampo nato kanunay ang atong amahan kay mauman lamang ni gibilin sa Ginoo sa ato ang ginikanan munang siguro dili man gyud ko ka force akong di man ko ka kanabang ka control dili man ko ka sugok gyud sa akong igsuon nga alagari gyud ninyo ang Ginoo kay mo nay sulbad sa inyong mga problema mao nay sulbad sa inyong kalisod mao nay sulbad sa tanan ninyong gisagubang ron nga mga pagsulay sa kinabuhi tinuod na igsuon mana ako siyang gitagaan niya kani akong anak magbagulbol man gud na makabalo na siya nga anis mama kabalog yung naaputay panginahanglan muhatag gyud ka kinahanglang naagyud tay kasing-kasing nga malumo maluluyon mahinatagon igsuon kay mo nay gipangitas Ginoo sa atong tulutag sa kakinabuhi. Nya moa naman siya nga bantay man nagmaabot niyang panahon mga dato na sila katagdon pabakaan na nila. Iyong ko wala na ko'y labot anak. Ang imong gitabangan igsuon kung padatuon nas Ginoo iya gyud tag pagka mahinatagon igsuon. Unya ikaupat gimahal og dinayig kinahanglang panggaon og mahalon yun na mga anak nga may mga anak dire be biisa ko ng mga kamot sa mga anak kinahanglan dayigon og panggaon ninyo ang inyong inahan ayaw mo sige dayig nga ngano man lagi tong inahan ni kuan ma nga kugihan man kanya ikaw parte magkatapuloan na kanang imong inahan mo oy dayiga. Kaysa panahon nga dayigon ang atong mga inan, mapagkabuutan gyud nimo magwapa. Kani akong anak kabalo gina mo ulog-ulog na ako mga igsuon. Mun ingana mo mga anak, magwapa gud kayo. Ko anak kay pangayoon sa kay lami magkayag ka mo dayig.
Ingana na sikreto sa mga anak. Mga bana, kinahanglan ulo. Mahal, murag gwapa lagi kayo karon. Ingana ng sikreto, igsoon nga pahumuko nimo imong kasing-kasing sa mga inahan, sa mga asawa. Dahil ko na nimo sila. Panggaon nimo. Bisag wala ka suguan ito ka. Ang mailaman nimo ng anak na ikinahanglan nun. Kay wa pagani suguan to anak. Namuha nagkahoy akan ni anak ka. Naagi ni kinahanglan nun ron. Ingana na igsoon. Unya ingon ang pulong sa Ginoo, Proverbio 31 bersikulo 28. Gimahal og dinayig siya sa iyang mga anak ug dayigon usab siya sa iyang bana. Kamong mga bana. O bana. Kinahanglang daygon po niyo asaw bahalag na limaho na ng piyot-piyot. Imo dyan. Brad Mario, dahiga kanunay si Day Roslyn. Palitang ibon. Oh, palitan na ni mo, bro. Dili ra mo kay magsigigingon sa inyong asawa nga. May bawaan na makainin mo. Dapat imo na siyang pangga. Ipakita ni mo imong pagmahal sa imong asawa igsoon. Palitan ni mo roll-on. Palitan ni mo pahumot. Awas. Palitan ni mo kung unsay makapagwapa nila. Maunay tinuod nga gimahal ang iyong inahan, gimahal niyo yung asawa, gimahal niyo imong inahan sa panimalay. Dili kay magsigira nimo, dili maayo imo ipamulong sa imong mama, sa imong inana. Sa pugkama, wala pug kay di po kakabalong mo trabaho aning panimalay. Ayaw na igsoon mga anak. Kanunay ninyong dayigon, kanunay ninyong mahalon ang iyong mga ginikanan. Kaysa panahon kami makadungog may pulong nga dayigon mi. Musamot mi kakukugihan. Tinuod bang gulahigson, dili maguna atik-atik ra nga mga pulong. Di ba kung ingnon kasi imong anak nga, ma, ay, ngano putan lagi ka kahit karon, nahusog lagi ka panglimpyon. Ay, mahusog pa dyan panglimpyos pala. Pulong nas Ginoo. Dili na kay pulong ra nga atik-atik igsoon sa tao. Ingon na 28, 31, 28. Gimahal ug dinayig siya sa iyang mga anak ug dayigon usab siya sa iyang bana. Ang numero uno nga mudayig nato dapat atong mga bana. Dili kay maunay nato daot natong mga asawa. Dili na siya mo ipulong sa Ginoo igsoon. Kinahanglan daygo nato atong mga asawa, atong mga anak. Kaysa diya nga ipakita nato nila, ipamulong nato nila nga, day, pagka gupaha lagi karon, day, buutan lagi kay karon, ma, kugihan lagi kay karon. Ingon sa dinhi, Proverbio 12:4, unsay ginapamulong sa pulong sa Dios dinhi mga igsuon? Ato ni timan-an, dili kay magsige ra tag ligaw-ligaw sa atong pagpangalagad sa Ginoo. 12:4. Iyon ang pulong sa Ginoo. Garbo o kalipay sa bana ang maayong asawa. Amen. Apan, kung may buhat siya nga makaulaw sa iyang bana, sama ra nga giut-ut niya ang kabukugan sa iyang bana. Dako kayo tang disappoint sa ato ang pamilya, sa atong bana, sa atong mga anak, kung mubuhat tag dili maayo sa ilang atubangan. Garbo kayo ta sa atong banag mga anak, kung makita nila kung giunsa nato sila pagmahal, kung giunsa nato sila pagdaig, kung giunsa nato sila pagatiman igsuon. O ikalima nga kinaiya. Apan hinumdumi usab mga bana, hinumdumi nga ang panimalay mahimo lamang kining matigayon kung naay mga buutan nga asawa. Iyon ang Proverbio Kapitulo 14, versikulo 1. Matigayon ang panimalay tungod sa kaalam sa mga babae. Apan ang ilang binuang, maoy makapungkag niini. So dako kayo ta, ug tulubagon, dako kayo ta igsuon og obligasyon sa panimalay. Kay kung kita mo'y mupatigayon sa panimalay, hapsay ug lunhay ang pamilya.
Apan kung magbinuang sabta nga mga asawa igsuon, makabungkag yun ta sa panimalay nga gitukod sa Ginoo sa atong usag-usag. Iyon ang pulos Ginoo sa ikalima nga kinaiya sa buutan nga asawa. Musakripisyo. Amen. Amen? Musakripisyo ta. Dili ka magsigiratag pagwapa. Dili kay magsigiratag pangmarites sa atong mga silingan. Bahala na sila kung sa ilaha. Ang atong hatimanon, atong palanggaon, ato ang trabahoon kung unsay atong trabaho. Isip mga buutan nga mga asawa. Sakripisyo. Ang pagsakripisyo sa mga inahan, ang pagsakripisyo sa mga asawa, igsoon, dako kay nagkalambuan sa matag pamilya. Munang daghan kayong mga asawa na narbahog layo, kay kulang ra kayo ang girimit sa bana, or kulang ra kayo ang mga sahod or sa mga sweldo gyud sa mga bana. Apan diha sa pagsakripisyo, kinahanglang kasaligan ka. Ano man, daghang mga magtiayon, mga asawa na narbawog layo, bana na narbawog layo, gabinuang pod ang nabilin sa panimalay. Or, nagbinuang sab ang nanarbahog layo. Maura na igsuon. Usaray padulngan anak, mabungkag yun ang pagpuyo sa panimalay. Munang gikinahanglan, kung mo sakripisyo ka, kinahanglan kasaligan ka nga asawa o inahan. Ingon ang Isayas mga igsoon, kay sama kini sa pagtagad sa Dios kanato. Ingon ang Isayas, kapitulo 66, versikulo 13. Sama sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Kitang mga inahan, kinahanglang malipay gyud ang atong mga anak nato. Nganuman, usa ta ka ehemplo, usa ta nga gihimo sa Ginoong ehemplo sa balaang kasulatan. Sama sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Muni gipakita ni propeta Isaiah 6:1 gitudlo sa Ginoo nga kun ang atong paglipay, pagatiman, pagpalangga sa atong mga anak, labaw pa niini ang buhaton sa Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi. Kinsang mga inahan nga gi-example sa Biblia nga nagsakripisyo para silang mga anak. Una, ang inahan ni Moises. Sa diha nga patyon ni Parao igsuon ang tanang mga kalalakian para walay mo rebelde niya kinamagulangan nga laki igsuon ni sakripisyo ang inahan ni Moises o gitago siya o gitugutan niya nga mahiadto sa rayna igsuon si Moises nga iyang anak. Dako kay itong sakripisyo nga gibuhat sa inahan ni Moises. Ikaduha, si Hana. Pila ka years na ni kulang siya pangayos Ginoo ga anak. Apan sa diha nga gihatag sa Ginoo, iyang gihalad iyang anak sa Ginoo. Lord, gamita ni kay gihatag manimo ni nako nga anak ka, gamita sa siya para sa imong himaya. Unta mo na atong mahimo nga mga ginikanan, ang atong mga anak ipagamit gyud nato para sa buluhaton sa Ginoo. Kay kung dili nato sila tugutan nga magpagamit diri sa simbahan, adto na sila sa kalibutanong buhat magpagamit. Ikatulo nga inahan, si Maria igsuon nga anak ni Ginoong Hesus. Kay sa tawhanong kinaiya, makaako bakang maglantaw sa imong anak nga gilansang, gibugal-bugalan, gituslok og ispa o sana diyang bangkaw ng kilid igsuon. Kung kita nga inahan, dili gani kaako nga atong anak maglabad ang ulo, ang atong mga anak hilantan, ang atong mga anak madisgrasya, di kay kaako lantaw. Samot na ang sitwasyon ni Maria mga igsoon, nga gatan-aw siya mismo nga gilansang si Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo mga igsoon. Unsay mga lima nga kinaiya nga dapat natong batunan nga mga asawa? Una,
Kinahanglang kasaligan ta sa atong banag mga anak o sa atong pamilya. Ikaduha, kugihantang nga mga inahan o asawa. Ikatulo, mahinatagon ta. Ikaupat, kinahanglang mahalon o panggaon ta nga mga inahan. Gimahal o dinayig nga inahan. Ikalima, musakripisyo gyud ta para sa atong pamilya. Nya mga anak, doon ako'y kahabilin ninyong mga